Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Usa ka beauty product shop sa Cagayan de Oro City ang walay kahadlok nga gisulod o gitulis sa usa ka armadong lalaki. Hinuon na ilhan na ang nakasibat nga sospek pinaagi sa CCTV sa maong tindahan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kuha kining video sa usa ka beauty product store sa Barangay Konsolasyon sa Cagayan de Oro City. Makita usa ka lalaki nga nakasando nga adunay suot nga headband nga kalit ni sulod sa tindahan. Aduna kini bit-bit nga pistola ang iyang tuo nga kamot. Hold up day ang tuyo sa suspect sa maong tindahan. Sumala sa tag-iya sa maong shop nga Martes sa gabi nahitabo ang maong insidente kung asa iyang bayaw ang nagbantay sa ilang tindahan. Close na gud na to siya. Pero naman gud migi apas ng order. So katong nga tabo is nag-overtime sa lato. Nya hawa naman kay dili ang dalan. Kay ngit-ngit ang ulay kayo. So naka-take siya advantage sa ang gawatan niya or whatever nga yan ni diri. Hilabihan gyud ang tromang gibati sa iyang bayaw. Apan maayo na lang kay duha ka cellphone lang ang nadala sa tulisan tungod walay cash atong tungura kay online transaction ang ilang mga customer. Sumala sa Cagayan de Oro City Police nga nagpahigayon na silang hot pursuit operation sa mga suspect ug nailhan na daw kini sa kapulisan. Na may description o profile aning suspetsado. Apan wala siya nadakop through a hot pursuit, mauna nga gitahasan na lang ang complainant nga mobisita sa atong opisina. Karong adlaw nga expected nato nga mo lodge siya sa iyang affidavit of complaint para ma-regular file ang maong sa atong piskalya. Anda man sa magpasaka og sumbong ang biktima sa mga insidente ug hangyo nila karon sa otoridad nga maaksyonan kini sa mas daling panahon. Basig napapud siya kuan ba. O lain may victim. So nagyapon mi failure ato kay siyempre mingaw na mo gud ni kuan. O kanina. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.